Yo, nganong wala pa man kay uyab? Simple akong tubag. Nganong wala ko'y uyab? Tungod kay gipangita pa na ko kung kaugalingon. Ug usa pa, wala ko'y gana manguyab tungod kay gaserbisyo ko sa Ginoo, kay ang tinuod nga gugma nasa Ginoo, wala sa tawo. Maunang dili ko mosulod anang uyab-uyab kay distraction sa akong pangadlawong trabaho, sa eskwela, sa pagsimba, ug usa pa distraction sa time para sa akong pamilya. Usa pa, gusto ko maglatagaw nga walay gihuna-una lain nga dili na tanid mag-update kay lagi need pa nato mo update nga love naglaag ko unya pagkahiman-himan nya tiud-tiud away na pud mo, sakit-sakit lang sa ulo. Bitaw maong single pa ko kay gahulat ko sa kong crush.